Yeah. Yeah, let's go. Lagi, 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 lagi. Oh, lagi, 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 lagi. Oh, lagi, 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 lagi. Oh, lagi, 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 lagi. Sumauni ang storya sa taong sigik singit. Wala pa gani mahuman mo una dayon ug yawit. Kung ikaw nakailaan iyaw kabalo nakaani nga vibe gitudluan. Wala pa gani nahuman. It's a buena imong advice kay tupagulang ka. O lagi, oy. O lagi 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 mo ra iyang reply. Wala pa ko kahuman og explain. Muna gyud siyang tubago. Lagi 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 binuang kaayo pa